Pipila ka mga dalan sa downtown sa Davao City ang siradaan sa mga motorista karong Domingo. Magsugod kini sa hapon hangtod sa gabi tungod sa ipahigayong parada subay sa Pasko Fiesta 2024. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Gipahimangnuan sa Davao City Transport and Traffic Management Office ang publiko, labi na ang mga motorista nga alauna sa hapon karong Domingo. Siradaan ang Rojas Avenue, CM Recto, Bonifacio ug Inigo Streets, paingon sa San Pedro Street sa Davao City. Kini alang sa pagpahigayon sa Banda Dasig, Bugna ug parada sa Pasko, subay sa Pasko Fiesta 2024 sa Davao City. Alternatibong ruta sa mga motorista ang Quirino Avenue ug Quimpo Boulevard. Ang maong ruta sama lang sa ruta niadtong parada ato sa Karayawan Festival ug Araw ng Davao. Una na gibutyag sa Davao City Tourism Operations Office nga gisayo-sayo ug adlaw ang parada o gihimo sab kini nga Domingo aron dili makapasamot sa dagan sa trapiko sa Christmas rush. Ginabawal sab ang pagparking sa mga sakyanan sugod alas 8 sa buntag adlawng Domingo gikan sa CM Recto Street hangtod sa Ponciano Rotonda, gikan San Pedro Street hangtod sa Rojas Avenue, CM Recto Street hangtod sa Inigo Street, Bonifacio hangtod sa San Pedro Street ug CM Recto Street hangtod sa Inigo Street. Sarado ni nga walay parking ani nga kuan kani nga adlaw gikan alas 8 sa buntag hangtod sa mahuman ng parada siguro mga alas 7 sa gabi. Nag-realign na sa batud pa ang City TMO sa deployment sa ilang mga traffic enforcer aron matutukan ang mga lugar, labi na ang dalan nga duol sa shopping centers aron dili makulgot ang dagan sa trapiko. Kanang da sa may Carmelite, so ato gyud nang gipaningkamutan nga for the whole this December dapat na adyoy tao dito. Og diri sa may tulip sa SM Ikulan, og diri sa may Eco West gibutang ginato mga tao kay para gyud nga hangtod sa gabi na gyud na. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.